Samtang gihakot na sa mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, Department of Engineering and Public Works ug sa General Services Office ang mga hinabang alang sa katanduanes sa nga labing apektado sa bagyong Rolly. Si Chelo Valiera sa report. Sinakong bugas, tubig, linatang pagkaon ug daghan pa ang gikarga sa duha ka open dump truck. Moabot sa 500 ka sakong bugas nga may tag 50 kilo. Lakip sa ihatod sa dakbayan ang 5 milyones pesos nga tseke ug ang cash donations gikan sa mga Subuanon. Pag-ayo sa ilang linyas kuryente, pag-ayo sa ilang mga puso, pag-clearing usab sa mga kadilanan, labi na sa katong mga kahoy nga nangatumba. Mato ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Committee on Disaster Management og representante sa mayor nga nagdala sila og kaugalingong pagkaon aron dili sila makahatag og kahasol sa mga taga-Katanduanes. Nagdaosab sila og modular tent aron adto sila mamahuway tungod kay way mga dapit karon sa Katanduanes nga magsilbi unya nilang evacuation center. Evacuation dito kay evacuation center kay napuno naman sa mga tao. Ang ilang kapitolyo napuno na sad sa mga tao. So, muna nagdatag mga tent. Samtang si Harold Alcontin, Operations Chief sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, miingon nga magdala sila og kaugalingong ambulansya. May usa ka doktor ug 3 ka nurse. Sila ang moatiman sa panginahanglan nga medical sa team nga moadto sa Catanduanes. Nada yung makatiman, no? So nagdatag usa ka ambulance, equip siya sa mga ekipo, no? Kunya with a nurse ug ang usa ka doktor. Dadon usab ang usa ka open dump truck, coaster ug duha ka genset nga ilang magamit. Kay zero COVID-19 cases man ang Catanduanes, gisiguro sa city disaster nga ang 60 ka personnel sa dakbayan nga muabag sa relief and rehabilitation effort negatibo sa virus. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.